Yaga tayo, boy. Sama na eh. Boy, signal. Boy, Wala signal. na eh. Ha? Tayo ni napitan eh. Unsa na mataaning taon. Na, mati mga over ba rin nani kayo? Ulasak na begini oh. Boy, signal. Yakay. Wala yung signal mga matay na tutana! Unsa mga matay? Oy, ni signal. Gusto ko. Ay mo? Oy, ni signal lagi. Kaya sa to ninyo. Bisag para man ako ni siya. So anang gisagpa nimo ni kusog ang signal. Sagpa daw kadagan be para mas mukusog ng signal para makauli na ta. Sorry ha, para rin sa signal. Oy, signal oh. Nan, bian ka. Nan, makauli na kita ni. Wala na sa no. Aw, so kung mauna, bago lang nato na, kaya ron, mas perminti na signal. Oh, mas maayo ron. Sino? Agay! Agay! Magkubayang kami, sir! Pero parin mo na ako ng kulitin ng gatin ko! Wala na po. Di na kumuha ninyo! Maalam di ko kauli! Gatin! Matay, pasilod yung dako partner. Kaya wala ko mahimo na. Gituyo ra dun ako na kaya ro makapasignal ta kay ganahan mo sa makauli ani tanan. Mo mo dun itong tuyo gyud nga makauli ta. Matay mahimo na. Mo nang pakulatan mo diya. O kada yung mga subagon! Oh, kung mo na may pangitag signal, oh! Di na kumuha! Di na kumuli! Ano na Kuno kumayaw? mo itag signal. Sa ati pro abi signal. Ni ila, ni signal. Ni signal oh. Ni signal. Bitaw, may signal sa oh. O bitaw ni signal ang gibanto ng cellphone. Sulit ko nagbanto nimo sa nila, basig mo kusog ni signal. Sa ati mo din eh. Ni na oh. Signal na eh. Sige, kaya magkauli na ta. Isa. Dayon. Ay na, nahinay na po. Kana ko ng shirt na puno, ay sanina. Kana kamisin. Sanina. Oh, sige no. Dali ah. Oh. Wala ka. Sugod na. Sugod na. Kauli ta. Apit-apit na ni. Isa. Dayan na yun. Nainihinay na po. Dati na noon eh. Yan, shirt. Shirt na po. Nahinay na po. Ano shirt? Pag-shirt ba? Pagalian ng shirt. Sige na. Nahinay na po. Para makauli ta. Nandun na. Dali ka na. Asa na? Ino, iya isa kaya nyo. Unsang signalan na po nung mahinap. Sa atin na natin signal. Pagkali ba? Hubuan na ba? Hubuan na. Pagkali ba? Ayaw ko! Signal ba? Hubuan na. Bata! Pagkukula! Ulit ka. Balagi ko muli! Magbabiling din eh. Ay, dalit sugas po nung nagtitakaw na yung trabahoan eh. Sugas po nung nagtitakaw na yung trabahoan. Hey, ni signal tani oh. Makauli sa tayo noon. Matay ni. Utran na ipadaya. Matakauli na tani. Sige. Utran to bitaw to. Sige, makauli na tani ron. Para sa signal. Sige, dahil na akin mag-wild ko. Duma! Hindi mo makatapos sa inyo. Kumanya! Hera, ni signal na. Sige. Sige pa, tiwasi na. Tiwasi. Sige, tira. Uy. Apit na gini. Buk-buk at tindaki na. Ilan. Dito po, mag-resulta. Tabangan mo ka pangitag signal! Ang kaputi mo bangitan ditong signal ko na. Yaga po. Hoy! Ni signal! Uy, ni signal! Yes! Makauli na tayo! Yes! Ni signal! Pay gusto ka! Pursi! Wow! Daya na yun! Pastilan! Ni signal! O sige, pa-signal mo rin! Tawagin na ng rescuer! Kaya magkatiwas, bigalo ka rin! Sige! Sige, usumin namin! Asterisk 150! Mami mo! Sige, sige! Hello, sir. Oh! Tsaga na lupat ng puning buwang! Sama na ito pag-ulian eh! Kung ako ng mulat! Nalubat! Ano na yung signal? Pagkumarang mo na! Di pag-unang pere! Sa? Budlay mo nang! Yaga okay yun! Nalubat yun! Sa ito pag-ulian eh! Hoy! Oh! Tama to ng ayo griskyo. Oh, Mga nalubat. Ako to yung tawag niyo ganina, sir! Oh, dira charger. Sus ko ginoo, sir! Usao man ako ng charger haning kasulupan, sir! Wa may kasaksakan, ana! Isaksak si mong lubot. Ginoo, sir! Mandiig hapoy katapang yan ni malan eh. Oh, isa, sir! Oh, nakabalo ka ng kuan! Dalan pa! Kung asa ng pauli dire! Na! Pasensya na jud kaayo ana sir kay na pag-uway pa jud kong nahimong rescuer ana eh naka-apply. Ginoo, parihan naman ang utang nga wala, eh! Ay na. Nakayo!
Na ko cellphone haray. Na, lima po lagi na kaya wapoy signalan ng dapita. Ay bila. Sa puliti sa kay mangita kong signal. Signal ni mo sir tira oh. Ya, ang tawag yun. No, ikaw ka. Abo ng cellphone. Huwag ka na na yung mga supagaw. Hindi ako mo. Ito yaw. Ay wala pa rin, na-play na deh. Sige, balik. Isa. Ay isa. Isa. Taha ulang ya. Isa wala pa huy. Yate. Sige, play. Ay ba mo ta. Sige, play. Signal ko buhalag di ka uli. Panguli mo kinyo. Magkuyaw na kuming Alvin. Pagkuli mo dali mo ulit. Ay isa. Pugsa yung kanagan tol. Pugsa yung kanagan ba? Para katawanan. Ditsukas mo muna dito ka uli. Ito pa ora. Hagbong silipon ka. Ay lagi ibutang cellphone. Ibutang cellphone. Ila cellphone. Asa man gibunda? Naid sa na usar man. Wala, likod. It works normally. Sige, play. It's okay. Ay nalitsukas mo muna. Dito ka uli. Kupa. Kuha na po. Sir ba? Di ba pila? Dari ko ba nila? Yate. Kaniya ang cellphone kanya karon nabungkag ng bag. Hindi lang kawa. Saan mga kapagsabong na ron? Tayo na po. Yes, no. Diri padulong nila. Adur. Padulong to nila. Na signal. Na. Isa. Kamo to na ngayo og riskya. Kami gyud to sir. Kay nalubat. Nalubat yun ang Isa. cellphone. Tumutong na nga rescue nga nalubat ano banta? Richard ha. Oh. Gabi nags. Kay nalubat. Oh, Lupan sir, wa may kasaksakan ana. Isaksak mong lubot. Ay sus ko Ginoo sir. Mandi ay gihapoy katapang ni animalan eh. Ah! Na signal rin na yung imuha sir. Signal. Sige, wild na tanan, paghalo ko wild tanan. Sige.